Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Nabagi ko na rin, ma! Bakit di ko kaimbag na rin? Kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinig kong lab. Sure ka? Magkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFW, so patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng sandata. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Kaya. Soundman, Aldwin Nakota. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasingkan sa ingadalit kanyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dugog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suking tipaminaw sa kuinin tulumanon Bagong Bayani. Ako si Emil. Usa ko ka OFW nga nanimpad sa laing nasod para sa maayong kaugmaon. Wa pa ko'y pamilya ug ang ako rang uyuan ug inahan maoy kauban ako sa naapa ko sa Pilipinas. Sila ra mao'y labing importante sa akong kinabuhi. Ug sila mao'y akong inspirasyon nga maningkamot dinhi sa laing nasod. Sila mao'y nagpa-eskwela kanako o nitabang nako sa panahon nga walang-wala pa ko. Ni ako nagtrabaho sa Hong Kong isip junior cook. Hilig na gud kaayo nako sa pagluto-luto, Priscilla. Maong dilibog at para nako ang akong trabaho dinhi sa laing nasod. Sugdo nako ang sugilanon sa diha pa ko sa Hong Kong. Bagong bayani na ang sandata. Kumusta man ka diya, dong? Okay naman kay Godre, tiyo. Wala magkahay, nidaog-daog ni mo diya. Di mo ginakalikay yan, tiyo, nga na mga kauban nga di ka sinabot pa. Labi na kong lahi og mga nasyonalite. Kunya, ang mga Pinoy diya, mga mayura. Na yung mga maayo. Nasa yung mga Pinoy nga di gustong malabuan. Tiyo, Todd, hi mas mama. Nangya ba? Pastil na nis mama, eh. Idawat gyapon siya glabada? Oo. Kamo na lang ko niya magsabot ang inahanay mo. Hindi ginamaminaw na ko. Magtuman gyud sa iyong gusto. Sige lang, tiyo. Ako rin bahala ni mama. Tiyo, mubalik na kong trabaho, ha? Biliba gina ko na akong amigo eh. Gihado kay ra. Natural. Pangarta, may tuyo na to din ni bay. Matrabaho, gidagtarong. Mao gyud. Pumatag kwarta na be. Bati ag sumpay, ha? Sige lang gud. Ubay-ubay na bitaw kag natigom diha. Saan mo nimong kwarta? Akong ipunos kong investment. Uy, mau ba? Saan sa mana? Unya na, sultihan lang niya teka. Sige, good. Ila may huwaman mo. Ha? Gipahuam ni mo si Bobby? Oh, babe. Nanguha man sa tiyan na ako, pero wala ko pa humama, uy. Kinamog ko'y duda na yung gamitan sa kwarta. Ha? Nga naman. Basta, duda na ako scam to. Mauwa ko mo pahuwam, kay kung ma-scam siya.
Maglisod niyo sa bayad na ako. Hala, babe. Nakapahuwam labay ko niya da. Pero sige lang. Dako kong salig ni Bay Bobby, babe. Oh, dala kong bayad ba yun? Salamat, bay. Ni-click de ang imong gi-investan, bay. Oh, bay. Matsman, kaya ka mo apil? Kaya ipsulong ta ka. Ha? Sige na. Para di na mapundo ni mong kwartas bangko. Patubuan na. Bay Bobby. Paspas ra kaayo nga nakabayad si Bobby sa iyang huwam kanaga Priscilla kay nabalik na kuno dayon ang iyang gi-invest. Motong nagkahuna sa ko nga unsa kaha kung mo-invest sa ko. Oy, ayaw gid pag-apil-apil og ingon ana nak, ha? Kay daghan na ba kog nabalitaan nga gipasira nga mga ingon ana kay scam. Pero bag-o man si Bay Bobby nakadawat og kwarta gani ma? Nabayran gani ko dayon? Nahala sige. Bahala kung magtuman gyud kasi mong gusto. Basta kay gipasidad-an na tika, ha? O ma. Ano lang, para di ka mabalaka ba? Gamay lang sa ang invest. Unya? Unya kung makadawat na ka, aw nararin mo padayon ka o dili. Sige, bay. Bay, tinuod ni? Times 3 gid ang nabalik na ko. Uy! Tinuod na kwarta bay. Tintutay ni bay. Sunod bay. Dako na nga akong i-invest. Aron, dako kong kwarta pohon inig uli na ko sa Pinas. Na kay schedule sa pag-uli, babe? Na, babe. Pero, tentative pa. Ikaw, mas ama ka mauli sa Pinas. Secret. Sultihi ko. Kay mas maayo nang magdungan tag-uli. Para makakita na ko balik mo ba? Bay, unsay balita? Wa plag update. Murag na kuno'y gamay problema bay. Gitarong pa nila. Patay. Di ka na scam, bay? Ay, scam good town. Nakasuway na bitaw kag dawa itong kwarta. Paabot lang ta. I-update rati ka. Sige, bay. Yes! Na nakaschedule sa akong pag-uli. Sunod buwan na. Excited akong mauli sa Pilipinas. Salamat in taon kay makabakasyon na gyud ka, anak. Gimingaw na kaayo minimo dong. Sulti ko kung sa'y gusto ninyong dadoon ako, ma. Magdako para ninyo ni Tio. Nak, luwas ka lang nga mauli, okay na kaayo mi ana. Siyempre, maoy. Pero gusto kong muhatag ninyo ni Tio. Sige na, sultihi ko. Bisag unsa, palito na ko. Bay. Oh, bay. Unsay balita? Buang nga eh. Ha? Nga naman. Unsay problema, bay? Nanira ang kumpanya. Unsa? Unya nga tong kwarta, bay. Ha? Mao katoy dako na ako nga sayo, Priscilla. Kay nakasuway lang ko kadawat og kwarta na invest dayon ako. Ug dako ang akong gi-invest kay nagtuo ko nga dili usa ka scam ang among gisudlan. Usa gyud sa pinakadako nga hagit kung mag-OFW ka. Ang kanang malayo ka sa imong pamilya ug nag-inusara lang ka nga layo nila. Kinahanglan kang mo-decide og mga bugat nga mga butang. Ug kung mapalpa ka, way laing mabasol kung dili ang email ang kaugalingon. Ug mauni na hitabo nako karon. Nasayop ko kay napagawas ko og dakong kwarta sa pagtuo nga mabalik ni nako. Pero na-scam ko.
Nanira ang mga kompanya ug wa ako'y kalibutan kung may chance pa ba nga mabalik ang kwarta nako. Mo na akong pangutan na bay kay daghan mo ng mga nagreklamo gud. Bay, kung saan naman lang ako. Gamay na bay nang bilin sa akong savings sa mangko. Bay, pasensya jud kayo. Ako gining sabay. Naamong na hinon ka. Wa kay sabay. Wa mo sa tamag dahom nga may tabo ni. Biktima sa droga ka. Bay, Ang ato na lang ani nga maminaw tag unsay balita bahin sa tong kwarta. Ay, niyon saan man na nimo? Happy na ba ka mauli sa Pilipinas? Mo lagi. Di sa kong makasulti ni mama og tiyo sa tinuod kay nahibaw gid kong mag-uol gid sila apil. Sige lang. Masulbad na lagi unya na. Ayaw ka bala ka. Babe. Kinahanglan nga magtinihik sa ko karon. Di ko mapataka gusto. Para na ako'y kwarta nga mada inugulis Pinas. Emil, anak! Ma! Emil, Ay! dong. Tiyo! Nihugo mo lagi ka dong. Bitaw, nak. Unsa man ka di ka mukaon og tarong didto? Nag-diet ra ko, may. Pagtarong ha. Karon nga niya ka sabay pakanon ti kag maayo. Gimingaw na ba ko sa imong linuto, ma? Huwag na sa ilaing gimingaw nimo dong. Ha? Kinsa man, tiyo? Kinsa pa manilain? Babe! Hi, babe! Surprise! Ikaw, ha? Huwag ka magsulti, ha? Surprise, gani. Sige na. Ipahimutang sa ng imong mga butang didto. Unsa man, babe? Madayon ta sa tong beach, ogma? Oh, babe. Madayon ta. Hello? Bye, Bobby? Bay, wa na gyud chance nga tong kwarta bay. Di na gyud mabalik na to. Unsa? Mura kog nahugno nga akong nabalitaan nga dili na gyud namo makuha ang among kwarta. Makaguol, pero liso na lang gyud namo to nga dili na magpada sa mga ingon-anang mga investment. Pasensya na gyud kayo bay. Wala tayo mahimuan na, bay. Kayo doon tagbalik o maayo ini para makatigom tagbalik. Lingaw kay mama ni mo, gumulong sa dagat. Lagi, babe. Ganahan magiging na siyang dagat, good. Di good pwede nga dili mag-beach kung mauli ko. Babe, unsa ka kung mag-baby na ta? Ha? Ano naman ka? Mura makag natukan. Babe, di pa ko andam. Naibaw ka nga nausik ka ng kwarta, di ba? Wa pa ko'y igo nga tinigong. Ako lang sakot. Ha? Di, pwede na, babe. Kung mamabdos ka, makatrabaho pa day ka. Dili, di ba? Mausad. Magpakasal na lang sa ta? Babe, nga na bang maumunay kalit nga isuot sa muna una? Wa lang. Sige. Magtigom pitag maayo. Unya, magpakasal ta na yun. Okay? Okay.
Paspasa sa adlaw dong, uy. Mularga naman kagbalik, ugma. Mao lagi ma. Sige lang. Paspas sa gayo ang adlaw dito. O makauli ra dayon ko. Pagamping dito dong. Eh, kabalag ka ni mama ni mo din, kay ni aman ko. Ikaw rang usa dito. Mao nang dako kay ko pasalamat nimo, tiyo. Babe, kanusa mo ka mula rin balik? Wa pa'y klaro kung kanusa. Babe? Okay ra ka? Tuod ay, mularga naman ka, ugma. Muli sa kog Davao, ha? Ha? Oh, di ka din sa Cebu mugikan? Dili. Muli sa ako. Sige. Mas maayo sad para makabisita ka dito sa inyo. Nga ano, Miss Olivia? Sukad nga nilarga ko balik din ni Songkong. Wa na may paramdam. Sa mga hinahitabo niya. Niya, bay. Ako sa'yo muli sa Pilipinas, ha? Sige, amping dito ba, ha? Excuse bay, ha? Hello, babe. Karong balay ka na nawag. Saban, wapa ka mularga balik sa Taiwan? Dili na ko makalarga. Ha? Ano man? Mabdos ko, Emil. Unsa? Wa ko mahibaw kung saan ako pag-react sa sitwasyon, Priscilla. Gusto ko pamilya, pero dili pa ko andam. Ug nahibaw si Olivia ni Ana. Pagkaibaw na ko sa balita, nga dili na mabalik ang akong kwarta, nga gi-invest, nag-uol ko. Pero gidawat na lang na ako, kay wa naman ko'y mahimo. Hunahuna na ako, nga kaya raman akong makuha to, ug balik basta mukayod lang kog maayo. Maningkamot kog maayo. Ug magkugigud sa akong trabaho. Pero ang wa na ko damha, nga naay mo abot nga dakong problema namo ni Olivia. Unsay pa po, Diyos? Mabdos lagi ko. Huwag mo ni hinungdan nga dili ko makalarga. Unsa nila to? Nahibaw ba ka nga? Di ba kung andaman, ha? Di ba? Nahibaw ka na, babe. Di ba tandugay nga nag-istorya na? Tay pa nga na masuko man ka. Nga kita magduhang naghimo, ani. Olivia! Ako dili pa kaandam. Sige. Kalimti nga mabdos ko. O kalimtan sad na ko nga niabot ko sa imong kinabuhi. Olivia! Pag-uwa pa yan ako eh. Nag-amping manod ako. Pero ganong nasipiyat pa man. Dako kayo ng problema. O gawala ko'y babuhat para masolba din problema. Sorry, Olivia. Pero, nitalaw ko. Bisag sa una ko, di pagid ko andam. Aray. Pasok ko na. Emil, are you okay? Yes, Yiming. Do you have a problem? What is it? You can tell me. I will help you. Never mind, Yiming. I'm okay. Thank you. Tungod sa mong panagbuwag ni Olivia, pero minakungwa sa kong nauna. Huwag napiktuhan ang akong pagpanarbaho. Di ko mapadahin eh. Padayon sa kinabuhi. Emil.
Bay. Uy, bay! Oh, welcome back! Salamat, bay. Kining, kuyog niya ta, ha? Ha? Asam na? Basta. Kuyog lang tayo nag-out na to. Bay, ganagdam ko naman din sa kasino. Nakoy kaila din, bay. Gusto ko nga mag-enjoy yung gabi na. Pero bay, babi, di mo ko musugal, bay. Alugnan ko sa kwarta, eh. Sabiya kayo, bay, ang kwarta. Babalik ka na. Una-una nga malingaw ka karon. Sige, good. Yes! Daog ko! Oo, ikaw, saan ka niya? Gusto naman ka? Dako na magupildi, bay. Unsa? Una to na kong hikayon, nga nisaway kong sugal, pero maudi ay to'y makapausab sa akong kinabuhi. Ang mugupa sa akong kinabuhi. Ay, sige lang. Mabawi ra ginani mo. Kusog man muhatag sa mga bag-o nga manuwa ay kini mga masin din eh. Mo ba? Sige, di ko muundang kung di min ako mabawi. Oh, yes! Nakadaog ko! Oh, nawa. Ginabitati ka nga muhatag ra lagi na. Nya sa man, kuha na nimo o imo pa na ipustag balik. Ipustar ako balik. Nya sa man, magkasino ta niya? Wa pa sweldo ba eh? Ay, wala na ka extra. Gamito lang sana ako tong savings ako sa bangko. Sus! Kahiya ni makinahay. Kapit na mahurot ang kwarta. Gamay na inahibilin. Bahala na. Mamasin na lagid ko. Dong, unsa may nahitabo nimo? Tagsa na lang lagi kang manawag. Sorry ma, na-busy ko. Daga na uguan, trabahoon. Sigurado ka? O naa kay milagro nga gihimo diha? Ma. Emil, anak, nakaila ko nimo. Unsa may nahitabo diha, ha? Ma, nahurot ang akong savings. Unsa? Ngano man? Nakaton kong sugal din eh. Ginoo ko intawon nimo dong, uy. Ngano man intawon? Nganong isuod bang ka ana nga nahibaw man ka nga wa nay maayong ikahatag nimo? Magkuba gid ang imong kinabuhi ana. Ma. Undangan na ha. Ayaw intaw usiki ang among kahago para mahatagan kag maayong kinabuhi. Ma. Cheers. Cheers. Kuha mo na problema ba eh. Pareho tao ta. Pero, wag tayo mo. Tagay na ta. Sige, tagay. Ibungag. Ubay-ubay na migog na inom. Aday ba? Asa gay ito? Sa kay padong uli? Nilang kong magkaklaro. Hanap ng kayo ko pa naman. Magpangutan na ako akong mga masugatan. Excuse me. Do you know where... Oh my God! What are you doing? I will call the police! Tayo ba? Ayaw mo ko. Presohan? Napreso ko? Grabe na gyud ang akong kibati nga depresyon atong higayuna. O
Nuwa na ko sa akong kaugalingon, Priscilla. Sa higayon nga naibawan ako nga mabdos si Olivia, bisag ako siyang barukan, pero ako hinuon siyang question. Nikalaw ko, ugwa ko magpakalalaki. Wa na ko i-fight ang bata. Ug human ato, nakamalas-malas na ang akong kinabuhi. Duda na ko, gapa na siguro na ako sa kong gibuhat sa kong anak, ug ingon man ni Olivia. Unsa? Napriso ka? O, bay. Tabangi ko, baby. Sige. Mangita tagpaagi nga, magkagawas na diya. Salamat di kay bay, ha? Si Iming mo'y angay mong pasalamatan kay siya mo'y minitabang nako para ka makagawas. Pati. Oh, Iming, thank you so much for your help. Oh, no problem. I told you, I will help you. Thank you so much. Sugod tarang. Mubangon ako balik. Di na ako magpadasong kibate. Unsa ka kung barugan na lang ako ng akong responsibilidad ni Olivia. Basig gibaan ko tungod sa akong gibuhat. Pero ang pangutana, dawaton baka ko ni Olivia. Human ko ni mo question, ha? Karon mangutana ka kung madawat pa bati ka? Olivia, Sakit kayong gibuhat na ko, Emil. Kung buot gani hunahon, ako may alkansi na to. Kaya ako may dili na makalargag balik. pasaylo ako. Nagtuumod ko nga, ituyo di mo nga mumabdos ka kay gusto na ka nga makababy ta. Dili ko ingon anak kabuang, Emil. Dili ko mawugos sa usa ka butang nga ako rin ganahan. Olivia, O sabi ni suot sa imong utok, nilibalik pa man ka. Ha? Ngano? Ikabaan na ka? Olivia, please. Gusto na kong mamawi. Pasaylo ka na lang ko. Ipakita na ako kung angay baka pasiloon. Sige. Akong ipamatuod di mo nga nag-usab na gid ko. Nga gusto na akong barugan ang imong gimabdos. Uy, murag nindot lagi kay kagmo ron bay ha? Bay. Gibalik na akong kadasig nga mutrabaho, bay. Parehas na bay. Bubang oras tagbalik. Nako i-offer na mo. Offer? Oh. Unsa naman sana, bay? Magabli kog negosyo sa Pilipinas. Uy, mao ba? Unya. Para pagkapuhunan tawag dako, magsusyo ta. Bay, sorry ha, pero di pa ko pwede na. Wa pa ko ikapuhunan. O usa pa, di ko gustong naikasosyo sa negosyo, bay. Ilabi na amigo. Kaya di ko gusto nga kung may conflict ha, mao na'y magkaguba sa atong panag-amigo. Ingon ana gyud kong mindset, Priscilla. Mado ko nga makiksusyo sa negosyo sa kong amigo, kay dili ko gusto nga mauni ang makaingon nga maguba ang among panag-amigo. Pero tungod sa iyang gisulti kanako, nakauna-una na lang po hinuon ko nga magtukod kog akong kaugalingong negosyo. Unta, di ni mo ikalain ang akong gisulti, bay, ha? Way problema, bay. Nagkasabot ra ko. Salamat sa pagsabot, bay. Sakto na imong gibuhat, nak. Likay lang yun. Mao lagi, ma. Pero, nakahunaw na sa kumaba. Unsa ka kung ako na lang unya mo'y magbuhat og akong kaugalingon nga negosyo, no? Pwede.
Ang mas maayo kung mauna. Gusto kong matuman na, ma. Pero kinahanglan ba kong mutrabaho og maayo para makatigom kog para buhunan? Nak, na ako'y tinigom din sa imong mga gipada. Gamita lang una ni. Oh, sigurado ka, ma? Oo. Sobra-sobra ramang guding imong mga gipada na mo, nak. Imo raman gihapon ning kwarta. Baong sige na, gamita lang ni. Sige, ma. Salamat, ma. Magkatabang lang ko ni Tio Ray. Way problema. Kung sa may gusto mong negosyohon, ha? Ganahan kong mga sapatos o baka mga sinina, Cho. Way problema. Pero, dong, magkinahanglan ka mo bantay, ana, ha? Di man ko makapasalig kay di man sana ko pwedeng biyahan sa mama nimo. Sige. Sige, Cho. Pero sa pagkakaroon, mahimog, ikaw lang muna mo imangunay og pangandam sa tindahan? Sige. Way problema. Salamat, Cho. Dong, okay na. Sultihin lang ko kanusa ka mag-open, ha? Wa pa ko makakitag mo bantay, Cho, eh? Sige. Samtang nangita pa ka, ako lang una mo bantay. Sigurado ka? Basta kung makakita na kag mo bantay, papuliha lang dayon, ha? Sige, Cho. Ako ning ipos ang akong mga baligya, eh. Para daghan ang mga kita. O mahibaw ang akong mga friends sa Facebook nga na ako'y negosyo. Maayo, tag, mo igo lang akong negosyo. Daghan gunugali ng tindahan. Salamat lang tahan. Maghunahon na pag mga pakulo para mudaghan pag ang mga tao nga muadtos tindahan. Emel! Bay! Bay? Ha? Bay! Sabi, ay kung tawag ka, anak, traidor! Unsa? Ano mga? Traidor ka na ko! Huwag kay ayaw nga pagkamigo. Unsa? Ano? Sinabuhat ako, ha? Sultihin ko, bay! Nagalitan ko sa gibuhat ni Bay Bobby at Priscilla. Uwa ko mahibaw kung unsay sa na ko nganong nikalitan siya og sumpag kanako. Naibaw ko nga dako kog sa ni Olivia. Maong nagpaubos kog maayo. Gibalik nako kung unsa ang akong kinabuhi sa una. Maong naningkamot kog maayo sa akong trabaho. Wa ako magluya-luya, o gani madasigo na kaayo ko. Ug nisamot pa gyud ni sa dihang nagnegosyo ko, ug niklik yun ang akong negosyo. Pero ang wa lang nako masabti, ang kalit kapag panumbag ni Bay Bobby kanako. Mura nag-igso na kung tanaw ni mo. Unya ay mura na kong unayon. Sabay buod di mo ipasabot. Wala ka mahibaw. Ha? Kung giunsa ka mo pag-traidor. Nahibaw ka nga nagplano ko nga magnegosyo. Pero wa ka mo sugot nga magkasosyo ta kay lagi. Di ka gusto nga magguba ang atong parang amigo. Pero nga nung nagtukod magag-imong kaugalingong negosyo. Wala parehas ba yun sa akong gibaligya? Mga sapatos o sinina. Unsa? Bay, wa ko kibaw. Siwa! Nag-post ko. Nahibaw ka nga naarat na nagpuyo sa usa ka barangay dito sa Pilipinas. Silingan ra ang atong tinahan. Babi, yung una ra ba ka mabaw ang imong rason? Ay, no na, mabaw. Buwam na ka. Oh! Babi! Okay ra ka? Lagumas si mong naong in town, uy. Unsa man, di ka magpada sa ospital? Okay ako. Ano bahala og. Una-una na ko, kay ako rin bahala. Tabalan ako ni. Pag ang
Pauli na lang ka ha. Di pwede eh. Kinahanglan ko mo trabaho, Olivia. Kinahanglan kong bukayo og maayo para unya sa imong pagpanganak. Emil. Uy, hala. Kadaghan day miss call ni Mama. Ako tawagan, be. Nak, ganina rin ko nagsigig panawag ninyo ni Tiyo nimo. Nga naman, ma. Sa ba nahitabo? Nalipong mangkunak. Dili ko makabarog. Usa? Uy, nga naman. Naunsa man ka, ha? Ma? Ma? Oh, ma? Hello? Oh, Ginoo ko. Wala naman mo tingog sa mama. Si Tiyo Ray. Ako siya tawagan. Di na siya ako magkontak sa Tiyo. Unsa may akong buhaton, ani? Emil, kalma lang. Di man nagkalma, Olivia. Wa ko'y kalibutan kung unsa na nahitabo ni Mama. Unya, si Tiyo Ray sad. Di ko tubagon. Unsa may angin akong buhaton, ha? Lambi na kay iuli. Wala ko makasabot kung nun sa'y angay na kong buhaton at itong higayuna. Muna ko nabuang magunahuna nga nalipong ang akong mama, unya wa ko'y nahimo. Emil, ayaw pagpadasi mong emosyon. Kilisod na. Basig dili ka makafokus sa mong trabaho, diha. Samtang wa ko'y balita nila. Di ko mahimong kalma ini. Emil. Unsa mo kayo mahitabo ni Mama? Di na mo ko mahimutang din eh. Uy, salamat kay nanawag si Tiyo Ray. Hello, Tiyo. Dong, idaanan mo sa ospital sa mama nimo. Unsa? Unsa may nahitabo? May sakit sa kasing-kasing si mama nimo, Dong. Oh, Ginoo ko. O kinahanglan siyang operahan. Nagkinahanglan og dakong kantidad para ma-operahan si mama nimo. Sige lang, Tiyo. Ipabuhat ang tanang angay buhaton para sa kayuhan ni Mama. Ako na'y bahala sa kwarta. Oh, yun net, man, eh? Yes, Yiming. Oh, I will try. Okay? Thank you so much, Yiming. O niyo, saan balita? Nakahuwam na ko sa akong kauban din eh. Pero, di bigid ka paigo. Dako abi ni problema ha, uy. Ay, lagi. Olivia, manawala ko balik ni mo ha. Tanaw sa unay na ko kinsan eh. Babi. Bay, please. Di sa ko gusto sa mo kron. Unya lang ta magstorya kon. Unsa ba ni? Unsa may sobre? Sa iso ni. Tanawag gani. Kwarta? Oh. Bay, nganong... Nakadungog kong istorya nga nakinahanglan kay kag kwarta para paoperas mong mama. Mao nga nisuway ko og duol sa uban atong kauban. Ug mo na nalikom nako. Bay, salamat. Ako gaksa eh. Murag kang bayot noon. Wala niyo kay baw kung sa akong buhaton sa tinuod lang, bay. Maong dako ginigtabang ako. Ikaw sad mo ay mutabang na mo sa panahon nga makinahanglan mi. Oh, na ako'y kahiubos nimo pero dili sa ko pwede nga maghinanaw lang. Best friends ko ta. Noon sa. Salamat yung bay. O sige na nga. Ipadana na aron maoperahan as mama nimo. Manawag ka daw yan sa kong uyuan, bay.
Cho, andam na ang para bayad sa operasyon ni Mama. Ah, Dong Emil, Cho, nganong naghilak ka, Cho? wala si Mama ni mo, Dong. Unsa? Huwag ko magdahong, Priscilla, nga mo'to'y sunod nga balita nga akong madungkan, nga wa na ang akong inahan. Sa akong paglarga sa laing nasod, dito na ako ma-realize kung unsa ang tinuod nga kinabuhi. Kaysa diyang nilarga ko, di ako gihatagan og grabing pagsuway sa Ginoo. Gikan sa bisyo hangtod na sa paggawa na sa kuinahan. Ang pinakauna nga rason sa tanan akong paningkamot maong nilarga ko. Pero dili na nato kontrolado ang kinabuhi. Maong wa ko'y mahimo kundi dawat nga wa na gyud ang akong inahan. Unsay wa na, Cho? Ngano? Unsay dito mo? Sabi na kung maokay siya kung maoperahan na, ha? Dong, dili na kaya sa iyang lawas, Dong. Nibuhi na lang yun siya. Dili! Ma! Uli na lang, bay. Bay. Di mga po ka makakonsentrate sa mong trabaho kung na-academy. Manlok, bay. Di ba ko andam nga makakita di ba ang mga isodo? Pero, bay, kinahanglan ni mong dawaton ang kamaturan nga walas mama ni mo. Oh, lisod, pero mao'y pinakauna ni mong buhaton ang pagdawat. Hunahunaan na lang nga dili na magantos mama ni mo. Wa na siya sakit nga gibati kay nakapahuway na siya. Bay. Sakto sa Papi Emil. Sige. Muli ko. Pagsulti ka na sa kay maadasad ko. Andam na ka? Okay pa. Isod pangandaman ang iyong nanay. Sige lang. Ihilak lang na. Ipagawas ng imong gipati. Makasabot raming tanan nimo. Salamat, Lilia. Dong. Jo. Lakaw. Atuas mama ni mo. Ma. Ang gibihan ko ni mo, ma. Matiganin mo, ma. Nagsugod ba gana kong pamawit ni mo? Diyo. Kanong ibiyak mo naman ka. Di na ako madawat, ma. Bisa ko sa'yo may tabo. Hindi ko makadawat ni. Bangun ya, ma. Bangun ya. Bangun, ma. Ma, bangun.
Dong, pag-amping sa imong paglarga, ha? Una ba yan higayon nga malayo ka na ako? Mingawon kay kunin mo, anak. Si mama ba ya? Murabag, di na kumubalik. Mubalik ako dayon, maoy. Nahibaw ko. Maong magpaabot ko ni mo, Dong. Mura kog mabuang sa kasakit nga kong gipati adtong higayon na. Labi na sa higayon nga nakita na ako nga naana sa sud sa lungon si mama. Mura kog nawa sa akong kaugalingon. Dong Emil. Kumusta man ka? Naibaw may nga dili ka okay. Tungod kay hasta ko. Nasakitan sa paggawa sa akong igsuon. Pero, muabot ra nga adlaw dong. Nga hinay-hinay na itong madawat. Ngawa na gyud si mama nimo. Nga bisag unsa pa'y buhato na to. Dili na siya mabalik pa. Sabay gusto rin mong buhato na ko. Gusto ko nga magpatanaw ka sa ka doktor. O sa tanaw nila na ako. Nabuang na. Dili sa ingon dong. Dili sa ingon yan. Sakto sa mo. Kita may di bubuang ka rin. Mawalan ng ginahan. Di ba? Dong. Nabala ka naman kung may kay... Pila na kaadlaw nga wa kay kaon. Unya... Mukalit ka lang og... Siyagit nga ikarang usa. Nabala ka na kayo ni Olivia kung unsay nahitabo nimo. Gusto na ako ipagawas ng sakit na akong ipati. Oh, naibaw ko. Mao nga, sige na. Ang pingin mong kaukalingon. Kay may umaabot pa kang anak nga magsalig di mo. Una-una si Olivia ug ang umaabot ninyong anak. Salamat, Emil, ha. Nga nisagot ka nga magpatanaw, doktor. Isaad ko ninyo nga buhaton ako ang tanan, di ba? Mamawi ko din yung duha sa tong anak. O di ko gustong makita ko ninyo nga ingon ini, inikawas niya. Too di ay. Na ako'y nahuna-hunaan nga pangani, Inday. Ah, Inday? Babae ang atong anak? Oo. Oo niya, unsa may pangan? Rose. Ah. Rose. Sama sa pangan ni Mama? Oo. Kay gusto na ako. Nga bisagwa na si Mama ni mo. Pero murag gihapon na to siya kauban pirmi. Salamat, Olivia. Hi, Baby Rose. Baby, ang isaadi mo nga, ihatag na ko ang tanan nimo. O ni Mama Olivia nimo, ha? Maningkamot ko para ninyo. Para sa itong pamilya. Dili og dili tamo pasagdan.
Sigurado gyud ka nga gusto kang mulargaw balik? O, Jo, ningigayo na para na sadya kong kaugalingong pamilya. Nalipay ko para nimo, Dong. Oo, niya, ang imong tindahan. Ikaw lang yapoy bahala dito, Jo. Sige. Ayaw ka balaga. Ako'y bahala nga muamping sa imong negosyo. Og, na-update ko ilang yung plano, Jo. Unta, tabangan ko nimo. Sige. Unsa man na? Hoy, niluhod man ka. Olivia, sakit na kayo na ako nga wanas mama. Ug mahadlok ko nga mawad-an paglaing mahal sa kinabuhi. Emil. Will you marry me, Olivia? Yes, uy. Kadugay na ako na paabot, Ani. Yes. Yes! Woo! Yes! Congrats! Ang akong nakatunan sa akong paglarga sa laing nasa Priscilla, nga bisag unsa kalisod, ang pagsuway nga moabot sa imong kinabuhi, bisag unsa kalawom ang imong gagpungan, ayaw pagpakawa sa paglawom. Padayon lang. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Emil.